We will also want to promote the junior level science scholarship, which is katong na-mention ni Ma'am Jess, for the incoming third year college So that's the term, junior level scholarship. Yes, ma'am, for incoming third year, correct. I see. Since so amo po siyang i-promote, ma'am, since ang application kay mag-start na siya karong March. So para sa atong mga students nga naminaw karon na currently enrolled as a second year student, dapat regular ang standing, hindi po ditong mga irregular, and at least 83% ng ilahang average from the first semester of their first year up until the first semester of their second year. So actually very generous guys sa DOST, ma'am, 83% only ang among requirements sa average. Now, going back to the undergraduate scholarship, ma'am, wala na-mention na grado. So whether or not nakakibagsak or wala, pwede ka mag-apply kaya dili man requirement ng grado sa ito ang undergraduate scholarship. But for the junior level science scholarship, dito na required ang grado. Unsa ni equivalent sa 83, sir? 83% kay asa ka graduate, Sir James, if you don't mind? Sa USTP, ma'am, Cagayan de Oro. Di ba maragpareha man tagkuan, sir, no? Ang 1 is the highest, Yes, ang 5 is the lowest. Parehas, ma'am. Ang 83%, asa na siya na fall, sir? 2.25 or Ang 83 or mga 2.75, 2.8, mga naray na. that's why nga makaingon gyud ka generous kaayo sa DOST. 2.75, I see. So impossible gyud kaayo nga dili ma-meet sa usa ka estudyante ang kana nga grade. So meaning Correct. halos sa tanan taas kaayo chance nga pwede maka-take sa exam, makakuha ani nga scholarship. Tinuod yun, ma'am. As in, tanan yun, ang ibaba yun diniwas ang kanang iyang qualification para tanan yun na yung opportunity maka-apply. Okay? Again, para yun sa tanan, para matabangan yun sila nga makahuman yun sila sa college and eventually sila na po ang kuan pohon matabang na po sa ato ang own communities and even sa ato ang country. So for now, si DOST sa ang matabang sa ilaha, pagpuon pagmahuman sila na po ang matabang sa Pilipinas. True.